guys, masong adlaw ninyong tanan guys. Hi guys. Na guys, nag-ready meron kay ang kumisa. Asa ka day? Asa ka? Maniit. Guys, manginhas meron. Bani-bani to guys. Nag-ready na mi dari sa mga dadan dia. Tiki na guys ya. Oh. Jadi apun migi dengag among baon. Guys, wow, mana mang baon karon guys matug dagat. Kay manguha mi kinhasan. Yan, tapos among kinasanan. Unsa? Uma na ta. Gabi uli. Ni uli ko ta unsa guys. Guys no. Yan na guys, nag-prepare na mis among mga gipang among apang daden. Kare mo daden nga suka gab. Kare dia. Kare guys among daden nga suka, sa magdapon mig asin. Big suka kay mo manay lami didto nga tay makuha kaluyan sige no. Guys, what happened guys? Ate. Kaw ato ate ni ka guys. Kaw guys. Victims of love. Naunsa na ba victims of love na mabilin sig ka kay ngano lagi. Na. So guys, mato na mi guys, tara mo makauban among driver si Kim Ken. A few moments later. Sa pagas pamidaan kay arong. Dito ning among lakaw, pastilan nabisaan pa jud sukli. Marang nito na mo kami ng gamay mo na. Arang mo gado, ngano kung di man maarang. Pagamay-gamay lang man product man iko ay. Gado. Padung na mi guys. Managat, nginhas yay. Managat ko no, sa marunong sing may dama po. Nginhas mi guys. Amo na masakdanan niya. Nagka-cute kaso. Oh, apa ka? Og na mo abang diha guys, og kanang tricycle, kita haraman din ito diha. Kita kits lang guys ato sa chika. Kinakanan. Pero nailad ko guys, sabi ko na sa amin dari, mo din sa amin. A few moments later. Mangutang sa ko darik saging guys, mo nang hapit ko. Aw, na naman ko daghang tundan, di na ako mangutag tundan. O guys, pamalit ko dari koan, mga gulay dari sa Pascual. Di ang ilang tindira nga ang kagwapa. Dahil sa kamuti. Kaso to naman may dinang ag. Nagkun pa man mo, nagkungat na mo daan ay. Nagpila ni. Pare ba? Tagpisa isa. Ah, Punggos. Kasi ang palit ko dari. Yes, palit ko dari guys. Kay tambal sa ubo. Hapit sa bidari, kay ako gipalit. Mangita mo dari kuan guys, upanen. Dari San Pascual mangina. San Pascual dari elementary di ah. A few moments later. Abot na mi guys. Dala mi guys ya. Hala, gamang kinhasanan. Kuan ba si Zara kapag tubig hinas pa, o taob pa di ay. Hinas pa nang baliktad naman hinuon. Taob pa guys ya. Okay, nice siya guys. Ala, labi dari ko nan. Kala ko kay labong dako ag tubig. Taob pa man siya guys, taob. Padong na ni sa mahunas. Padong na ni mahunas dong? Ha? Padong na mahunas? Ha? Doy? Padong na ni mahunas doy? Ano man ay sus ginon hadlek man ikid man. Nan ikid man. Hadlek magbata na. Guys, unsa na mi tad-taad magkuan guys. Mang nguha da nagkinhason. Char, mura pag makamao, dira ba sa kamao panginhas? Tiglan. Tara guys. Mga nagtaod na sila katop. Taon na mag-atop kay aron diinit, kay luoy pa ang mga chikiting. Sana may atop guys diya.
Tagasa man mo. Tagasa mo dapit. Hoy. Tagasa man mo mga dayo man mo mga naong. Tara guys, namidang kuan red wine. Red wine na si Jata. Original mo na atang red wine na buhol. Dapat may pagkaan sa mga monkey. Ay, kabaw, tagak ng kagwang. Ata. Halika na ka. Ta guys, syempre di na kalimtan natang mahiwagang termos. Dara na ibutang. Ininit. Mahiwaga. Ay, yan na shot mag-isa ka kuan. Bihatag na mo kita tabi. Okay, mainom ko ng red wine guys. Good for the heart. Mangham sa tagalon. Insong baso nga dagko kadyo. Oh, so may problema na. O hani pa ba ni sa dani guys? O dara nang uban kay mga kuan man ni. Okay. Siyempre guys, di ana gamang baon, kamuti, bulanghoy. Wow, orang lami ka kamang baon guys, bulanghoy. Kamuti nga violet, kamuti nga puti, kamuti nga yellow. Oh, yeah, colorful ka gamang baon guys. Dapat kasi ganahan mo sa usala na. Hala, grabe puno sili. Asa ka? Taga mo radyo ni tanan. Father, pana guys, lingaw nagduha ka bata. Tuwa na, naghanan nang naligo. Hi, Ken. Saan gibuhat, Ken? Halingaw ka na, Ken. Kim, saan gibuhat? Hi sa guys. Nalingaw si Inday. Sigawan ni mo? Saka to guys. Ani na ba to? To naman ni sukarap. Ani ba to? Dalawa na, ay malako. Ani na ba to ring sukarap naman kuan? Eroplano. Hala. Zamutadjak na ba to? Dai, nadahadlek ka, dai. Arahadlek kang iliyaw ning dagan. Kaya nga na siliya kanina ning sukarap na si babaw, pastilan. Sa lindanaw tong dako, dai. Di arang nahagura tapunan ning tungan. Nailad miss koan guys. Nailad miss ning labay na kang sa lindanaw. Ahak. Lakaw na Kim. Wa na lagi di na to mo balik. Ato to nga. Pukuton to na tong balik to kutro. Narang taon ujas batan dagan-dagan ning taon siya. Oh, pastilan. Di na sila makitan guys kay to sila dito to ah. Tara to sila dapit guys, di naman maklaro. Bawo asa ka sila dana. Na nga ito mago na mo napagan. Kay langgam hinuni lupad. Na sila danha. Diretso na yung mga bahay dito sa Kato? Okay to sila dato dapit guys to. Ag kami Dara mi dari guys, kay di man may pwede mo tamak dadto kay kamera delikado man atus dagat. So dara mi dari dia kaaban si Tata agamang driver. Yeah. Shout out mi. Alam niya matuingan mo lagi sa Facebook ta Aldwin man lagi. Abi kog si Aldwin di ay. Shout out Tata Easter. Nas Katipunan. Diyan na kinso kinakasgan nga driver da nas Katipunan diyan na guys. Shout out mi dia, arang kadto ka bugutan kaso dia. Ato lang may ipakita lang manggunatan mo abot pagkaglaing nasod. Sagdi lang, di man gud importante nang naong guys at ang isig kaingan kay ano, kitang tanan ginama man tas Ginoo aso pag ingan ug maot ka kay kitang tanan gwapo man ta. limpyo makasing-kasing. Bahala gud ug maot tag naong basta atang kasing-kasing limpyo ka adyo. Ato na sila na to. Sagdi lang makita nang butangan og Yung likit dito. galikit pa kuno sa guys di ah. Ito nga, ay putulad kina siya niya, driver. Yung siya ati tabangan. So guys, agkani man gud si Tata nakuan mo gud na isang tiil. Si Aldin. Di guys, Aldin is just kanang Aldin is just Katipunan gipangit man gud og Alias that's boy. Aldwin.
Sa apelido nimo Delihiro. Aldwin Delihiro. Gipangit mangus maniit isang tiil. Ako ni tatang ano imo pang ipadagi mo tiil ka. Duha na ito palubon kay gibinitahan ito pa. Ada bawo nimo. Bitaw guys, nakuan si Ja katong sa atong sakit ta. Kanglin. Ha? Sigarilyo kanglina. Kangrina? Kangrina kay kusog malagi mo tabako. Huno nga lagi na pagtabako. Wala likit lang ko ako sigarilyo. Ang mor mangyapon kay tabako mangyapon na. Lumboy. Lumboy na ramang kuno wa nay sigarilyo kay mahal na pag sigarilyo. Za mahal pud magpaputol og tiil bako. Mo na diha, o basin day og nay mo taod og tiil. O di ba? Matauran og tiil guys no. Basin. Palubon. Hello ipid guys, nanay si Zay isa ka anak nga nani Jaron galing. Isa to yung mga anak. Darna. Darna. Mora isang kauban silang bahay guys. Si Jarang isa. Sila ra dayong duha, di dayong kuan. Silang duha. Sila ra duha silang bahay. Babae ang puso, lalaki ang katawan. Mo na diha. Kaya papara ka. Astika jo wag isang anak kay. Ang isang anak kay nahimo mangdar na. Sa naman na ron. Wa kay mahimo kay mo may gihatag sa tagahitasan para nimo. Malay mo, mahimo ng parlo nay dakeng parluran ikaw mo eksampulan isang makeup na. Pata na puro bagakay ng kanyang payag. Oh, bitaw. Taw guys, mo na nag-drive sa kanang magisak dyan pagpaduong dari. Pasalamat mi ni sa kay safety basa pud mi dari nang abot. Nahinay lang ato nang lubag-lubag kay mahadlek ta. Lagpot atang espiritu na. Ta guys, basin daig masalaag mo katipunan mo ni pangita guys kanina rong taon to makatabang punta ni Ja pinagis pagsakay sa tricycle. Wala ginukughang anak na unsa na ba ni? Kamusta naman kadiha bibi ko? Si Kuya Gael ra may waka uban guys. Next time na maratong iuban. Hoy, ginuko purmang inday na unsa na ba na? Hala ka jud pag sinilas be. Dana guys, lami dari mo sakay guys di bangka. Tuwa sila dato dapit. Na sila dapit guys nangwa sila kinhasun. Da. Kuan pa man agdagat. Uy kanang nay taeb pa. Taeb pa guys. Nindot siya. Sumali siya guys ag area. Among ilibot. Kasi sa agamanan kuno na siya naog asin puhon ug mahangman kaso pam sa mahangman awa pa. Okay. Isla guys to isla. To isa, to po duha. Isla. Tulo? O to day tulo, ikatulo day to guys to. Daghan may isla dari. Ito po to Isla. So nasa mga isla dari guys gi kuan, galibot. Haralipazan kuya kin nakalubog-lubog dagat aligo na be. Ha? Init tag tubig? Init kuno tubig guys. Sabi manghimos kuno ta to. Try kuno tag. Ano man mga lapuan na ilang tubig dani? Init kuno tubig dari be. Init tag tubig be. Init? Ha? Tiyaw. La init kuno tubig dari guys. Wala init jud. Anong init man ni? Wala lain naman ni. Init jud siya guys. Init tag tubig. Ano ba nang damag ininit ni? Dabot tig hitir ng ilang tubig dani. Yan na sila guys. Nang hawas na. Bibi, nabay kuha. Uy, sa kabag. Wow, sana all. Si, hani ba na yung may ipakag mang Hani ba na? Uy, diyan na guys. Lagi-lagi mag-init kami. Wow, diyan na. Uy. Wow, diyan na guys. Sarang na. Anak ko. Wow, diyan po. Di na sa ay. Batin ko ni. Ha? Bat, arang bat ito mo, nag-aso. Ha? Mane batu wa? Mane batu kan? Dahil na sa kilaw ng largo. Dahil guys, nagtuas bat, uy. Nakakilaw na mo na? Oo, kilaw na ni. Uy, ala guys, ay magluto taday. Guys, amang lutoon guys. Yan guys, haling na, kaya magsabaw na mi. Ilan. Kaya amang sabon guys. Diya. Oh, ranghana ka ito kinasun. Ina. Allah. Na guys, sa may kinasunan eh. Ang manin sabon ron. Na guys, saan yung kinasunan? Wow, saan yung kinasunan? Pa, kani ba? Saan yung kinasunan? Nice lagi isang kuan, hamis. Aning tigumun. Ang bagaw tiguman. Lagi kaning bagaw ra ba? Na guys. Nice ka adjo. Nice isang bagaw. Wow.
Yan na di ay daghang sugnod. Abot na lang tang mubukaw. Wow man tang ko. Sila guys, naghuwat na sila sa mga sinabaw. Wa pa man naluto ang mga sinabaw kay mo pa yung pagtakang. Nara guys, sama nang ilunod. Nang ilunod ti. Ilubog manghapon si kapilanan ni Kiba. Ayan. Last. Okay, dana guys. Wow, dana guys, agbat. Nami man ni kilawon. Dana. Tunggu to. Islam. Dana bat. Kilaw. Kilaw. Kilaw atang niya ni. Humok siya. Sa kay trabaho dito sa kuan isikabit siya butuon ni siyang kauban. Lahi mo guni uban bawo kay ingon. Guys. Kumbatikin kaangkin. Nagli ba Daday. manihan. Mara gid man ni. Saba lang na sluso guys kaya mga ibugun sluso. Tanaw na to. Ay wa pag bukaw. Pang bukaw. Na guys, di na ni bukaw na gateng. Kinhason. Terus nga dun kanay daghang pakpek. Muluto na ba? Uy, di na. Wow, lami ya uy. Na all. Wow, fresh kaso guys. Yan na guys, nagawas nagunod. Yan na, nangangana. Tang tilawag maso na baglasa. Presko ka dyan presko. Okay, hasan pa tilawan ng sabaw guys. Og sakto na ba? Ikaw ray tilaw, Brad. Og maso na bagtimpla. Tabang o parat o hani ba? Tabang, butang agasin. May isa asin 1/4. May butang asin guys. Kay tabang rajud. Tagkarawon din na guys. Luto na dia. Ha? Tangan pod. Yan na guys. Luto na. Wow, lamiya uy. Presko dyan na kadyo guys. Dapat dia. Wow, lamiya dia. Wow, kalami kadyo. Kay fresh kadyo. Sisa na mo guys. Kaya na saba. Batangan paggamay pampalasa guys. Dana guys, sa mga na rin haunon. Haunon na mo guys, kay luto nagamang kinhason. Na guys. Dana guys, agamang sinabaw. Dali na mo. Dali. Wow. Miya uy. Dana. Sinabaw. Nihapon guys, adlawan pa nihapon nami. Tangi sabor ito. Dali na. Guys, mukaan sa ko guys ha. Kay bawo na mo unsay ending, mahuman og kaon. Kaon sa mi kaon. Ha? Lingkod siya ka guys. Lingkod sa kuno sa guys. A few moments later. Dana guys, nahuman nami pangaan. Kim. Majo Kim. Musog mo? Ha? Wa pa ko busog luod siya. Napay luto niya. Oh, yan na guys. Maraming pangaan.